and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O karon mga ikalan, niya karon ang naginapos nga mga sumpay ning sugidlanon pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Sofia, dawaton na ko ang tanan. Basta dili siya mo padayon sa pagsud sa iyang bisyo o kinahanglan nga muhuman siya siyang pagtuon. Bahalag nganlan pa ko niyag buang. Kathy, sakitan ka lang. Bahala na! Basta kay mo adto ko. Aw, ikaw. Di ko makapugong nimo. Adto na ko. Naluoy ko nimo, Kathy, pero saon ka man. Mauni ang resulta sa imong pagkakahis imong oo. Pero, di ba sa ikalimod nga, nakonsensya sad ko kay instrumento ko nga nung naingon sa ini. Ay, ahak ba ini eh. Ako'y nagsulsul nga dili ni hak-hak sa lubi nga magpabilin nga makita. Di ba sa kamaong muda? Magpalabi man pud. Mauni, bunggo noon. Sorry, nga nang hilabot ko sa inyong kinabuhi. Pero, dili ko gusto nga mahunlak na lang yun ang inyong kinabuhi. Okay, Rate. Pero, paungaw lang sad ko sa akong mga kahiupos. Muwaday mapili sa akong mga kinikanan. Sige, te. Narin ako. Claire, Luyutik. ilan? Naday ka? Tagbaw ko pangita ni mo. Salamat talaga kay gitawgan kong Janice. Ug nagpahibaw na ako nga niade ka dinhi. Kumusta ang amahan ako? Nagmaoy na? Ay, ako tong gipiyahan. Natug ba to? Mao ba? Tug. O pa siya natagbaw inom? Kining day. Ay lang tubang yung ibuhat sa imong papa. Ay, musamot ang inyong problema ani. Nailaming akong gidabuhi, Luyutik. Ha? Sige, ti Janice. Arin ako. Luyutik. Oh. Piyaan ta na mo. Ay, mauli na day. Mauli. Kung ganahan, muli ko. Oh, saman! Hey! Janice, Jan. Gitambagan ito na ako maayos. Bida, naiubos lagi na sa iyang amahan nga. Kahan siya ni Bay Franco. Nakasabot ko sa kibati ni Claire eh. Wala siya'y kasumbungan. Wa ang iyang mama. Sa iyang papasab, nagupug-upog na. Luoy ba ya si Claire? Bitaw, Janice. Luoy kay. Ito na ay, namarog na sila. Kuyog sa batanong lalaki. Mao na kini ang bamboo jam. Asa ka si Claire? Tora siya. Siya ka ng kuyog sa usa ka lalaki. Sila lang gihapong kuyog. Pabuta lang ka. Kaya ko ano kong motorsiklo. Okay. Claire? Claire, anak! Oh. Clear. Ano sa day? Ngano naman, sad? Sabay tuyo ni mo? Anak, kining... Samok ba ni mo eh? Unsay tuyo ha? Waday mo magkuyog og sa imong laki? Anak, pasaylo ako. Ayaw ko tawgag anak. Claire. Biyayo na mi Aldrin. Okay. Mahimo pa? Husto na. Igo na sa imong pagpakauwaw na ako. Dili ko tuyo ang pagpakauaw. Dili ko tuyo nga pagkauawan ka na. Pero ni ari ko tungod kay... Kayon sa? Tuwi ka nahibaw anak ko, nakaton ka na sa pag-inom. Mao ba? Sa ato pa, kunuhay, concern ka na ako. Mao ba? Dili ko gusto magumon ka sa bisyo. Ayaw paghilas-hilas, oy. Maot! Sorry, anak. Hindi na ko gustong makabati pa ng mga punga. Sorry. Ugotang buot lang. Pasagdi ko sa bisan unsay akong buhaton. Nakasabot ka? Ayaw kong hilapti. Buisit mo sa akong kinabuhi. Clear, anak. Ayaw paghilak-hilak, oy. Hilasan ka kung magtanaw ni mong gamuhilak ka. Sorry. Na mga
adlaw nga niabot o. Sorry O na. mitan-aw ni mo nga nagkilakila ka. Ayaw kong pagkauwawi. Sagdi lang. Sagdi lang kung mangutan na sila. Kinsa ko nga naghilak. Ing nalang gihapon nga usa ko kabuang. Unsa? Ang hangyo ko lang. Ayaw intawon guba ang imong kaugmaon. Naguba na. Nakadungog ka? Naguba na. Ug ikaw mo ay naguba ni ini. Diha ka na. Oh, dili na siya maminaw na ako. Tuwa na siya. Oh, Kathy. Utik, Tanas, Claire. dili na siya maminaw na ako. Iyan akong gikauwaw. Kathy. Ako siya giingnan nga kung doon ay mangutanan niya kung kinsa ko. Tubagan lang nga usa ko kabuang. Oh, Kathy. Gikauwaw na ko sa kong anak. Ito na. Ito na sila. Di ka na, Kathy. Okay, sundan ako sila. Palihog ko, utik, kung kaya pasagdi ang akong anak. Huwag ko'y pagsaling siyang kuyog. Basig binuangan niya ang akong anak. Sige. Ulagi. Sige, di ka na. Ginoo ko. Mauna ba kini ang laing ganti sa kong kasalanan? Oh, si Cathy. Hinahinay nga naglakaw. Nya, klaro mo kay nagilak na siya, uy. Kipyaan lang siya ni Claire. Asa ko ini paingon. Cathy! Ikaw, Asa na ka? wa pa ko mahibawag asa ko paingon. Cathy. Pwedeng masultihan ko nimo. Oh, Kung asa na sila puyo karon si Franco. wa di ay ka mahibaw? Wa na Janice. Nakita man mo ni Claire. Unsa may resulta sa inyo panagsulti? Okay ra. Unsay okay ra? Wa na siya mo ilan ako nga iya kong mama. Para niya usa ko kapuang. Cathy. Pero okay ra kayo. Angay man sad gumao na yung itawag na ko, di ba? Tungod kay yabag man sa kong pagkainahan. Palihog. Palihog gusto ko mahipaw kung asa sila puyo. Gusto ko makikita kang Franco. Ug ang iyon ako siya. Kadili niya pasagdan ang among anak. Si Bay utik na tingali niya eh. Diyot lang, Bay. Oh, Franco, ganun niya ka. Di na ko gusto nga makakita pa ni mo. Nakasabot ka ba? Ayaw nagpuning akong mga kasakit. Kasabot ka? Ayaw na pagpakita na ko! Franco. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!